Diha sa pagpakita sa iyang samad ug pagpangayo og kaon, gipamatud-an niya nga siya tinuod nga nabanhaw ug tinuod nga anaa sa taliwala sa iyang mga tinun-an. Mayong adlaw kanatong tanan, welcome sa atong palandong, ang atong inadlaw nga pamalandong sa pulong. Ako si Reverendo Padre Noel Minyoso, Parochial Vicar sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Roque, dinhi sa Mambaling. Duna ba kamoy makaon dinhi? Ang maong pangutana, gibungat sa atong Ginoong Hesukristo, human niya gipakita ang iyang mga tinun-an sa iyang mga samad, kay iyang mga tinun-an nangalisang man sa pagkakita nila kaniya, human siya mabanhaw, ug nagtuo nga siya usa ka espiritu. Diha sa pagpakita sa iyang samad ug pagpangayo og kaon, gipamatud-an niya nga siya tinuod nga nabanhaw ug tinuod nga anaa sa taliwala sa iyang mga tinun-an. Kung atong nabantayan sa didto pa ang atong Ginoong Hesukristo sa Emmaus, nabuka ang mata sa duha ka tinun-an sa diha nga sila nangaon. Ang ebanghelyo karon gipasabot usab sa atong Ginoo ang iyang mga tinun-an may tungod sa balaang kasulatan nga nagsulti may tungod kaniya samtang siya nagkaon. Bisan gani ang santos nga Eukaristiya, kumbira man diin nagsalo kita sa lawas ni Kristo ug nakigiusa sa atong Ginoo ug sa tibuok simbahan. Sa atong kulturang Pilipino ug posible sad sa ubang mga kultura, ang pagpangaon mahimong uniting factor sa katilingban ug tinuod usab kini diha sa atong pagsaulog sa Eukaristiya. Ang pagpangaon panagsalo gihapon sa grasya o ginaot nga kining pagpangaon nato, makumbira man o snacks lang, basics natong mga pagabuhaton sa kinabuhi, mamahimo untang avenue nato sa kanunay natong panaghiusa, sa kanunay natong pag-ila sa usag-usa, aron adunay pagsinabtanay, ug mamahimo usab unta nato kini nga avenue for evangelization nga mas makaila kita sa Dios nga maoy tinubdan sa tanan, ilabi na niya ng grasya nga atong gipanagsaluhan. Amen.